Sampuli kuno ko. Tilapan mo. Pita ko. Ay, tingnan na ako aning tilap-tilap. Ang mechanics aning dula tilapan mo, pita ko. Patay na balik. Eh, tanga kay ka ha? Babe, nako istorya ni mo ba? Usa naman po na, babe? Naglagot ako pag-ayo ng mga kumpare ni mo ba? Usa may gikalagutan ni mo, babe? Imo mga kumpare, dagko na kay nag-utang, way bayad-bayad. Kunya karon, babe. Usa may desisyon nimo? Paningla dito, mga gahe kinag-ulo, di mo bayad. Yeah, babe. Usa may gusto mo buhaton din mo ani? Total, kay mga kumpare ni mo na ako'y nahuna-hunaan. Sige, ako'y bahala ni, babe. Kabalo na kung sinasaw na huna ni mo. Ayo-ayuha ha, nadili ka mabukuan eh. Kinsa man ka? Na ako'y mensahe nga ihatag sa imuha. Para asa mo na? Kung gusto pa ka mabuhi, kuhaan eh. Pilaan mo, pita ko? 500,000? Aw, dali ra kayo! Saman, sugot na ka? Aw, tila lang! Anag kay ko ani! Sige, sige, masagot ko! Magkita rata sa binyo. Kisa man ka? Gusto pa ba kang mabuhi? Dawatan eh. Para asa mo na? Dawatan ra, ay sigaghag storya. Pilaan mo ang pita ko. 500,000 ang premyo? Dali ra kayo ni ba? Unya, musugot ka? Anag kay ko ani! Anag ko kayo aning tila-tila! Sampuli daw ko. Magkita rata sa binyo. Kinsa man ka? Gusto pa ba kang mabuhi? Dawatan ang sumat. Para asa mo na? Ay na sigaghag storya. Dawata. Tilaan mo ang sita ko? Yawas! Dako ang premyo eh! 500,000! Unya, model ka sa maudula. Puti gamay! Dali ra kayo ni! Abil ko ni! Sampuli kuno ko. Anyakis yung kikagnaw. Magkita rata sa binyo. Kisa man ka? Gusto ba ka nga makakwarta? Aw! Tara! Karoon ako'y pang shot! Dawatan ni mo ang sulat. Tinuod di dong! Kakaya man kaka. Tilapan mo! Pita ko! Ay, tingnan na ako aning tilap-tilap! Sampuli kuno ko. Anaraw, magkita rata sa binyo. Babe, andam na ba sila? Andam na sila, babe. Usa man ning dulaan ni? Giatay! Pre, pitikin man ni ka, pre, oh! Paminaw na ko, Squid Game ning dulaan eh. Patay lami at tilapos man ika, uy! Ang mechanics aning dula tilapan mo, pita ko. Paisa kayo ni pre! Makabayad na to sa utangan ni! Dagko kag premyo! 500,000! Naliman madikana! Matay pre! Isudas akong nakuha uy! Unsa din ay mo ha? Butiki! Huwag mo kasabutan eh! Basta kay butiki! Imo ha pre! Unsa imong nakuha? Bintaha ako ha pre! Kay payong ni! Ay mo ha dira pre! Unsa man imo ha? Wa man ako ha! Biskuit man eh! The game start, begin! Bigyan na part! Bigyan na part! Bintaha ako ha kay dala ra! Ako ha! May dali ra! Ako ha! May pertin ni Suda! Dali rin kinaya ko ah! Ulay ko mag-game ani! Hapit na kumaman! Gamay na lang!
man niya ako, awi, kalusapan mo ni mahuman. Agay! Yawa man ni Purmahay, nga nang kani maghihatag. Babe, nagsigig reklamo oh. Hoy, kasaba ba ninyo? Agay! Ako na uman! Agay! Na, sabaan man, patay na on. Patay na ba, Almi? Eh, tanga kay ka, ha? Agay! Isit ka na madala. Isuda, jiran niyo eh! Pre, makayag tila dia. Usa din na imo haday nga naglisod man ka. Ang buta niya naglibog kog mananap ba ni? Usa din na di ay. Awa oh. Ba't man day na? Babe, di ko ganan ng sabak ayo. Ay, yati na. Ako na lang isabilin. Suda ginaan niyo eh. Sige, builog tilap! Builog tilap! Patay na buwak! Ay, litsig ka! Tanga kay ka! Game over yun! Babe, unsa na to pagpaningil sa utang? Nga imo magipatay tanan. Dapat may binlan?